Oh, kalma, kalma. Ayaw ka kurat. Ako ra gihapon ni, si Miss Panda Organic Fresh. Fresh, fresh, fresh! Kaya nga akong pag umangkon, nagpa-haircut man. Aming uba na lang pug ko, kaya nakahuna-huna ko nga mura mag-akoy napasangin lang tong naay ning tungtong sa ilang atop. Daghan na kayong naagi ang bagyo ning akong buhok. Napay kasakit, kaguol, overthink pa. Mao na ni tsura, nauga na. Nasakitan pag yun ang tag-iya, mao nang putlo na ka. Kapugi man ni akong pag umangkon, oy, galil! Sa una pagajod, ganahan jud ko kaadyo magpaputol og buhok pang laki. Nana ko yung mga pictures sa akong cellphone ug unsang klase nga hairstyle basta gusto ko mubo ka ng pang laki gyud. Hindi nga ni feeling mag-resort, puro mag-buhok. Pero wa jud na ako mabuhat kay na mga kakulian sama sa kanang kagubot sa laing nasod, pandemic, kagubot sa among silingan, mao nang wa jud madayon-dayon nagpaputol sa akong buhok. Ug katong panahon nga perting tutok nako sa tutok ngadto sa suga, ning abtan ko alas 3 sa kadlaw nakanahon ako, basig mao na ni ang sakto nga panahon. Giatot gikilig ko kay pag andar sa resort kurog man pati akong tinggil. Pagkagilok, mandayane. Bastag si kuya, pag ingon ako nga kini nga hairstyle akong gusto ya, tutok lagi siya nako og bali 1 minute. Dayon interview dayon siya og Single ka man, taken or broken. anak ko. We do ya!